TV Newsbreak. Barangay opisyal sa Labo mihimo og safety mission sa Labo River Footbridge. Mihimo na karon og temporaryong solusyon ang mga barangay opisyal sa Labo Usami City aron pabilin nga luwas sa mga mutabukay sa Labo River. Ang Labo River Footbridge nga na mahimutang sa Purok 2. Nagkanayon si Kapitan Elvira Maligon nga nining higayuna lunlon taw lang ang mahimong makatabok og hingpit ng gidili ang pag-agi sa mga motorsiklo nga dunay pasahero o mga kargamento gumikan kay dili na kasaligan ang mga kahoy nga salog niini. Dunay mga higayon nga gibawalan pagtabok ang mga motorsiklo apan ang on-duty nga mga bipat lang ang bantayan og pugsanon gayud kining mutabok pinaagi sa motorsiklo. Gibati og kasubo ang kapitan gumikan kay gitawag og footbridge amaong tulay bot pasabot tao lang ang mutabok og dili sakyanan nga maoy hinungdan sa daling pagkadaot sa tulay. Iyang mahinumduman gipahimo ang maong footbridge aron ang mga residente sa Barangay Labo nga tuwa tabok sa Labo River masayon ang pagtabok sa sentro sa barangay og dili na motabok mismo sa suba nga delikado usab kayo panahon sa pagbaha. Pinakadol ang maong footbridge nga dili na mamaybay sa suba padulong sa dakong tulay sa embargo ayha makaabot sa Labo Barangay Hall o sa eskwelahan sa mga estudyante gikan sa tabok og mga residente gikan sa Kinangay Sur, Clarinde. Dugang pa ni Kapitan Elvira Maligon nga ang maong problema gipasubay na sa CDRRMO ug sa City Engineers Office aron mas masayran ang integridad sa maong footbridge ug ang posibleng rekomendasyon ini alang sa malungtaron nga solusyon. Sige lang miga repair gyud ana sir. Nga amo ara jud nga kaugalingon ba nga unsa imong mabuhat panguanan mo kahoy kay para lang jud maagian kay wala palagi ko andi ako na naghatag og resolution diri gitubag naman pud siguro sa city engineers kay katong diri sila to sang adlaw ingon naman sila nga ipapalo up pero gibutangan gyud ako nag signage nga dili gyud pwede makagi ang motor footbridge man na di kato sa mga tawo ra gyud unta kung mga tawo lang gyud unta sir ang maagi diha dugay pag na maguba kaso lang ang taga Kinangay diha na biya mo agi. Dali na po sila mga then magkarga ka ng feeds. Napay pasahero, then napay feeds, then napay motor, napay drivers. Siyempre mo, naputol lagi ng isa ka kuan sir kanang ihang kable kanang suba dito sa unahan inigtabok sa suba labo pag yun na daghan man pug residente dito nga taga Labo. So ang taga Kinangay diha nang pud mo agi, murag shortcut siguro nila no. Diha ra sa una kay mo kuno sila mo agi sa suba. Dayon gibatan og footbridge. Dayon gi kana mo na. Din sige lang may repair gyud, repair kayo naay mo reklamo be day na nga naay usa ka tabla nga nabali nagabok na kayo di imo ginang ilisan kay habog ba kay nagtulaya sir. Naa dito layo kayo dito tuyok sa Lumina. Payon sa embargo mo gawas. Aya pa malabo tulay. So layo-layo yun. Dili lang gid unsa kay mangayo sa taog ka ng ni mayor mo hangyok ta nga masulid na jud ako ana tulaya. So moagi man gid sila sir bisag na ako pabantay bipat.